Kita na kaduming ate. Mura na si what? Unboard? Good morning guys, nandiyan punta kung bato ko nila ate. Guys, mga tumi karon og ubay. Miss Kimi-Kimi, papagabril. Laag sa Miss Ubay guys, credit. Okay. Kita mi nila sa ate. La ate Marietta. Excited ako mang batang bat si kaba naman sila Beauty og si Mando karon. So ato may karon guys. Excited kami kita nila sa ate. Magatang pa mig series. Tapos papagabril lagunat Excited ko sa Kim-Kim. 80 pesos. Grabe-inita, oy. Atang pamig series guys, daris Merkado. Padung pamig natos. Merkado. Atang mig sakdanan. Kim kaya ini Kim. So bani minenjo guys. Kaya mag kita-kits ta nila sa ate. Isa ni sa likod. Oh no. Basta naman ikaw. Ay, pag masisa kayo natulong. Gusto mag-live. Laag ko no me. Kaya, laag Miss Ubay. Laag na Ubay shoes. Moto ito lang makdo. Kaya adun mo Kim-Kim na. Agan. Oh! Yan series guys. Video. Uso na niya. Sakay na may guys. Sakay nag-series ang mga person. Ha? Sakay dito series. Shoes! Hawid shoes! Hawid! Hawid! Hawid nanay! Ano na ng taon na dyan lingi-lingi. Kimi! Hawid Kimi! At sakay na may series. Sakay na dito series. Dugay na pala katawi. Grabe. Grabe po. Pinakatuig ko no. Pinakatuig ko makasakay ko. Series? Sinaunang tao pa rin eh. Marami guys. Padung namin kubay. Excited. Kita-kits namin nila sa atin. Excited. Di ba tayo excited? Precious. Excited ang mga kamataan guys. Guys, diyan. Oh. Diyan na Miss Ubay. Oh. Wanan. Ay, nata sa McDo. Ala, oh, mo na gajud ni. McDo na gajud ni. Taiwan nga puti, marang mo na dyan na. Ang sakdan nila ate. Salamat ba ya? Uy, damas mayura deh. Jangan sila deh. Sila. Uy, dia malah guys. Pedil. Guys. Oh ya. Ang gagawin? Kita na kaduming ate. Mura na si what? Unboard? Kita na mga laagan. Kita na mga laagan. Abot ang mga laagan. Ha? Laag sa Mixan Pascual guys. Gilaag si ate ko'y nagtapad sa kuan. Tapad sa ito. Gika na may kubay. Ipagkutom. Kaya na may San Pascual. Kaya may San Pascual guys. Tapos timay ito. Bonsai. Dapat. Lubi-lubi. Dapat. Paikog sa iring. Na guys. Walk is real. Tapos kuya pedil guys to. Gupong tao. Gupong Martin. Guys, maniud to dahil taninjong tanan og diyan na nagkakita-kita nagazud mi nila sa ate, nagkahimamat nagazud mi guys. Dugay na kaduming nagkuan nga magkita lagi dari sa Pilipinas naguli nila sa ate, gikan din sila sa ate guys sa New Zealand, silang Kuya Pidel og nalipay mi nga nagkakita ay nagazud for the first time nga nagkahimamat na ang mga kuan ang mga person bitaw. Salamat kadto nila ate Mayet og ni Kuya Pidel sa pag kuan nga magkakita mi daris Bohol.
So daghan ka salamat ninyo te kuya amping mo kanunay sa injohang kada adlaw nga lakaw labinas inyong mga travel amping mo kanunay and God bless. So salamat kaadyo kay niya nagkatapok. Salamat po dahil sa tagbay dani nga mo'y andam daning tanang pagkaon. Daghan ka salamat ni madam nga nasan Pascual. So di aram des unahan guys, muot ka adyo kay niabot pa mi og ubay. Sus Ginoo ko di aram nay unahan dar sa mga. Ug daghan ka salamat pud sa tagbay nga nagpadadyo na mo. Daghan ka salamat. Di ay aram daghan ka pagkaon. Thank you so much. Mga kanin to guys. Kuranan pa. Ikot ba? Ito ta. Ang mitas kimi. Pero? Wala dito. Agad. Lihat darah ka David. Hindi ka ngita akang kuanan, ngitan. Magbig. Ang tarong tao. Mayor. Sakta kayo. Ano namin natin kuan? Lamisa sa Plaster na. rice. O, daling korana. Malagi daling korana. Ako naligo ko. Tanawa lagi. Hindi mo manggipaday. Nakaligo na noon. Wala na. Naligo na ba ko aning gadan? Ano naman Diyos? Tubig. Asa, maghanap konti. Inga na, itakilid. Kuya Pedel guys, ano guys? Murag kuan, amahan ni Kuko Martin. Kami na. Murag Kuko Martin. Pamira. Kami. Bless. Bless me, dali. Bless mo na. Bless. Yay. Wow. Kita na gazud guys, ni Kuya na. Welcome to my vlog. O video pa kaya? Video pa ka, atos kuan. Tugawas ba? Daghang gamit na rabas ang Gabriel lagi mong kuan niya. Kung imong ipada. Dapat daghang tools ang kuan wa pa no box. Salamat sa tagbay. Ate. Salamat ka Diyos tagbay. Thank you Kajo. Merry Christmas advance. Anali, thank you. Guys. Bye-bye. Thank you. Mashallah Kajo. Bidaan na nag-CR. Bidaan na nag-CR. Ato ka. Isod ka. Uli na mi. I-drop mi nila sa ati dito sa Alicia. Karon. Katuod din sa ati ro sa Alicia. Alicia pa ko. Bukat mana. Nanay mga nanay kamayor anak usam na ibilin. Manguli na mi guys, za bitin ka adyo ag oras kay dali ra jud ka adyo gamang panagkita ni ate pila ra ka oras aron pangdali ag oras na human uy. Diyan saan man nga sila sa ate, mauli pa man sila gladyo, mo to pa sila tagbilaran. So puhon-puhon na lamang po, magkita-kits na lamang po miss ate utro nilas kuya. Salamat ka adyo nilas ate kay na-enjoy ka dyan miss pag panagkita karon enjoy dyan nabusog pa dyan mga person. Daghan ka dyan salamat eh. Thank you so much ug amping mo. Salamat ka adyo. Dahil pinaskuhan ate may nila Kuya Fidel. Thank you te. Salamat ka adyo. Thank you so much. Oh, so Kung na pang palitog baon. Muna yung mga municipality. Na, Alicia. ano na yung magkuha na po niya, mga Christmas light opening, happy tapos. Namungay mo diyan no. Dahil namin naguna, dala, ito pa. Na. Dawa kabuante na mga hinuwat na ito. Isa ning release. Tama, tayo na, ditso nga ito. Magabian man sila sa ati. Sunod na laman te, puhon. Basta lang kayo kita. Pero sa manday mo kuwante, balik. December 6. December 6, hapit na. Nangitag, dugay pa hila sa atin mo balik. Kalaag sa bahay. Uun na ka. Uun. Ang ano yan?
Motor ka na. Single nga motor. Wala. Mo. Sorry pa dara ni mag-work. Abot ng mga person. Yeah, salamat ka, Jo. Thank you. See you next time. Yan na may Alicia. May tagwa mo magdali-dali kayo dito sa bahay. Salamat. Salam. Wala sa ate. Yan na may pinaskuhan. Mayor, Mona. Mona day. Ganda. Dada naman. Lila. Na naman, tapat nimo. Ubang ulit ang klaran. Okay, kung silingan. Nice cellphone. Salamat eh. Sige, sige, may problema. Te, salamat ka, Jo. Pohon. Dali tagwa mo magdali kaya tos bye. Salamat. Te, thank you so much. Amping mo amping. Bye-bye, Yor. Bye-bye. Amping. Para sa ate, guys. Ito namin, guys. Dahil ko, ihatag ni ate. Yeah. Lahingan, Queenie. Salamat, kajote. Hi, be. Guys, na miss bye. Nauli nami. Salamat ka dun las ate. Nakalaag mi. Datos koan. Kanang San Pascual. Shout out ni Madam Anale na San Pascual. Nakita namin las ate. Nas ate Mayit. Nas Kuya Pidel. Salamat ka jote. May pasalubong ni ate namin ya. May pasalubong nilas kuya naman. Las ate. May pasalubong pagkiro. Pati silas Oreo. Nailaha. Yeah. Si Oreo, si... Ichan siya. Lahat tanan kay si Oreo. Baguhin man ng anak. Todo to bibi ni Oreo. Makakita naman ito guys. Mag-video ako to sa mga bibi. Pwede manig-on dahil. Di na ito siro ato nino atag kata. Adso. Nalasidlanan para lang Oreo. Si Moriday. Tagsita tayo isang atag kaan. Kananan la Oreo. Ug ni Hansel. Kaya pwede naman musaw ni Oreo. Gisang mga bibi. Pwede pa po ni sa pakanon. Hindi na nagod. Ano rin. Oh, yun lang. Ito na. Kananan las Oreo. Salamat ka dote. Dia. Danay kuan las Oreo. Nindot na sila o kananan. Oreo o ni Hansel. Salamat ka dote. Ay, excited na si Kimi. Wow! Yapon. Uy, dan si media sa mga kuya. Salamat ka dote. Dapat isa. Sakto ni Kinkin. Thank you, te. Uy, ay. Pantalon. No? Sakto ni Gabriel. Ikaw. Tari ka. Sakto ni Kuya Gail. Sakto na sa mga ulitaw. Kuya Gail. Gail. What's this? Uy! Wow! Ay, burger! Wow! Uy, dia po! Uy, lamingan. Eh, salamat ka, Juice. Juice. Thank you, te. Dia po. Dapod. Wow! Chocolate! Dapod. Oh, thank you. Salamat, te. Thank you. Hey, sa Papa Gabriel. So, Papa Gabriel. Papa Gabriel, for you. Salamat te. Salamat kayo. Salamat, Pwede te. natin. Yo. Dahan ka doon. Sanggala, dapod. Sanggalat. Ang kato. Sanggato, hindi. Kinsa mapunta. Uy, panty ni Kimi. Uy, re. Kuha ni Kimi. Salamat, te. 1, 2, 3, 4, 5. Unong ka panty. So, dahil panty si Kimi. Nga lang ka. Pit, di dyan ni Jate. Sakto dyan ni Makaso, dahil. Mura man kurumi. Butterfly. Thank you, te. Wow, nalipay ko. Happy ka doon, te. Salamat ka, Azo. Ito, Kuya Gail. Yung isuot niya, te. Kuya Gail. Wala, malipay dyan Kuya Gail doon, eh. May isang mga bakong brief. Kaya lang, isang mga brief, iban, napiit na niya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Salamat ka, Azo, te. Si Kuya Gail, mag-open na isang brief. Uy, hala, kay Kuya Ken. Diapod. Salamat ka, Zote. Kay Kuya Ken. Salamat ka, Zote. Ay, mga bagong brief, pag mga kuyas. Dapay pagkatimi. Ang bagong panty. Salamat ka, Zote. And this. Isa mo na name. Uy, naingana.
Queenie. Hala, salamat ka sa te. Saan ka kuling mo? Thank you, lami. Hala. Hala, lamig ang panty. Lamig ang panty. At tanawon te. Okay? Uy, sanggalak. Hanap ko yung sanggalak. Yes, bag-o. Hala, salamat ka sa te. At tanawon color. Uy, saktuha ka dyan ka dyan hati. Sakto dyan ka dyan tiyag kuhan. Guys, na? Tayo sukod sa liyag. Sakto ka dyan. Na? Sakto dyan. Salamat ka dyan, te. Ala, bago ka dyan. Thank you. Salamat ka dyan. Ay, batang na rin. Ay, anong bahin? Ay, mo pa? Masukod ang iyo pa. Lapod. This. Lara ka cute. Nasa na, ante. Lara ka himas ka dyan. Awin. Cute. Wow. Okay, duwaan ni mo Kimi. Duwaan ni Kimi. At, Dari isod din. Isa na sa gano'n. Kani kang Kimi. Sakto ni Kimi. Sakto na ni mo, day. Ha? Sakto ni Kimi. Mickey Mouse. wow, Si cute. Karipod. Uy, hala, di ako'y kuan. Uy, di ako'y set nga rin. Para sa kitchen. Dahil, kanang pangpakpakay, kutsilyo, karang na kuan. Gunting. Salamat ka, Zope. Wala. Uy, di agad ko isuot. Takto gad ni kadyo na hati. Wow! Isuot. Short. Okay, short, guys. Aba, Pillar, ay pillar. Uy, sakto ka na ha. Salamat, te. Thank you, Kazote. Sakto. Uy, hala. Dahil sapatos nga lang kami akadong kulor. wow! Ha? Uy, sakto ning kuya. Uy pa, imo man pa. Sakto ka ning kuya. Imo pa, sakto ni kuya Gail. Sakto kuya no. Saktong kuya Gail. Sakto sa mga estudyante. Thank you so much, Kazo. Kay Marietta and Kuya Fidel. Daghan ka tong salamat. Lepod! Daghan ka tong salamat, te, ah. Thank you so much sa mga pinaskuhan, te. God bless, Kazo Ninjo, Kuya Fidel, and Ate Mayet. Amping mo kanunay, te. Wow, Sa burger! mga travel. Amping mo kanunay, te. And God bless. We love you. Salamat po, te, sa Paskuhan naman. Salamat, ate, kuya. Daghang salamat, Kazo, te. Dana. Salamat, Kazo Ninjo, te. Kuya Fidel. Ipay Kazo, may samong nadawat ng mga kuan, pinaskuhan. Salamat, Kazo. Kin guys, danang tanas dakin sa kuno yung mga brief na dani. Kana basahan akin sa manangan. Imo na gikan nila ate. Timayet og ni Kuya Fidel. Dito sa imo tan-aw ko na guys, sa hang kuan brief. Wow, cute ka Azo. Sakto dyan mo ka Azo, bi. Humot. Unsa man kanila ate? Thank you, te. Thank you, kuya. Nakapagbagong break. Salamat. Salamat. Napay dyan chocolate. Bahin-bahin silang chocolate. Pa-out na ta, kaya lang taasan na sa imong buhok. Taran! Basa ha? Nas likod. Sama na? Gail. Lili ah, tana. Gusto mo kanila ate. Salamat. Salamat kay Kuya. Tanaw, yung brief dari. Lili ah. Pila. Ko na. Tanaw na isang brief. Lili na isang brief. Nga bag. Wow. Bakara ya, bakara. Bakara. Okay, sakto ka azong kuya. Na, isang pangsangga sa isang itlog. Yeah, pangsangga sa mong itlog. Tapos, salamat ka Zote. Yeah, magkakinkin. Ka Kuya Gail, ito na. Salamat ka Zo. Yapod. Ito? Nalipay ko dani. Sa mga ate. Thank you. I love you. I love you. Daghan ako'y duwaan. Yay!